What's up mga kamambilya, mga mids, nata karon sa may Camp Philips Bukidnon. Let's go! Ito na ni mga mamulabog na ni sa pista sa Philips Bukidnon. Ops, nata karon na ni kauban si Casey. Casey. Irene. Tapos wala labot si Rodson. Carl. Then si Roson. Then si Mama Carmen. Si walay labot si Rodson, walay labot. Tapos Ron Al. Tapos kauban dayon si Raiko. Laglag na po si Raiko. Natakaroon na ni kay mangutaan na to sa mga taga Philips ug mamistahay sa Our Lady of Lourdes or Lourdes. Sa usa ka question. Mangutaan na ta karon sa Kuta Question. Ito na ang Kuta Question. Excuse me, Brad. Excuse me, Brad. Gapamina mo kay MR? Gapamina mo kay MR? Yeah. Kasi pangalan. Richard Hagutin. Vincent David Baco. Kani, ako ba ninyo? Kapson. Kinse, muning busing ninyo? Sorry, boss. Disturbo lang ko, boss, ha? Boss, na ako ikutaw question sa inyo. Kinse pinaka-bright na ay premyo sa ako 20. 20. 100 man. Murag 100. Ay, na 20. Okay. Unsa or kinsa kining basta matulog kay dili gahubog sapatos? Matulog sa sapatos. Ikaw. Ha! Uy, na silingan nga nakita na ni. Bye. Basta bay, asa ka na mista bay? Asa na mista? Uy, kajut lang ba? 20 pesos para sa Kuta Question. Unsa or kinsa kining basta mag tulog kay dili maghubog sapatos? Ba't ganyan? Mali ako nakopyahan sa una. Limandari ko. Wala mong good. Saman? Ha? Wala ko yung itam natin. Wala kay, last na lang, 20, sayang kayo. Isa ba? Animals ba na or? Ambot lang. Nya, lami. Wala. May ngapod, sir. Contestant mo diya, sir. Gapamina mo kay Moar dili. Ikaw. Gapamina ka? Kailan ka, Master Poppy? Kailan ka? Ako? Apil! Unsa or kinsa kining basta matulog kay di gahubog sapatos? Bastos kayo? Sir, pila ang balon, sir? Ha? Ayan. Pwede ko mangutanan ninyong dua para mas taring mo sa akong video? The question is, kinsa or unsa kining something na basta matulog kay di maghubog sapatos? Mabastos kayo. Di gahubog sapatos, matulog. Tatay. Ha? Tatay. Dili gahubo? Sure? Tanan patay? Tanan patay? Tubaga daw, sir, ang pangutana. Unsa or kinsa ni nga dili gahubog sapatos basta matulog? Unsa or kinsa? Depende ra sa imong tubag. Unsa or kinsa ang dili gahubog sapatos kung matulog? Siguro kanang hubog. Hubog? Ikaw, ma'am? Hubog. Ha? Hubog po. Hubog? Yapon? Dili ka hubog. Sure? Hubog. Wrong yapon ka, sir. Sorry, sir. Ikaw, sir. Sa pangalan, sir? Romeo is okay. Ha? Romeo is okay. Romeo.
unsa or kinsa kining basta matulog dili gahubo og sapatos? Japan goal. Mong ko. Unsa or kinsa kini? Kuan sir, kanang 50 pesos. matubag. Asan mo to ang 50 pesos? Dili sa mobo sir kay yan kuan ay sama yung tiid. Or so kinsa ni? Kinsa or unsa ni? Kruk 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 kruk. 5 4 3 2 1. Wala answer? Wala answer? Wala gyud. Wala na. Kamo kabulog mo, ma'am? Ha? Ikaw, unsa sa ma'am? Kabayo. Kabayo? Ikaw, kabayo po? Ikaw? Ikaw ra mo answer? Dili man nakatong. Nakatong kabayo. Matulog oy. Di mo matan. Ay! Correct! Correct siya, sir. Ah, kabayo ang answer. Yan. Ay, 50 kay Juan Dalaga. Kabayo. Kabayo? Oh, baka. Correct! Mana na? Grabe dato na kay sabay di siya mo daw to 20. Grabe may insultuhan mo sa Dani dili daw to na tong 20. Kabayo. Is correct! Okay, isa. Ikaw, 20 gapon. Salamat na si Buffet. Salamat Buster. So sa inyong buhaton ana. Oh, ayaw na ipansik sa kay kulang na. Ha? Ikaw? Kabayo. Sana? Ha? Unsa? Kabayo. Kabayo? Ikaw? Ha? Kabayo, gyapon di ba rin igahubog sapatos? Di ba rin katanga? Correct! So scout. Eh, yun na tulo sir. Ako na nang kuhan ka ng pinaskuhan. Mula pa'y Pasko. Yeah. So mura sa ito ang atong kuta question. Sini sa Cam Phillips. Please subscribe sa wala pa naka-subscribe. Shoutout ko sa mga nagpa-shoutout. Naraw. Until next time sa atong kuta question. Naka-answer ba mo? Naka-answer mo? Wala. Sige. Kung naka-answer mo, please share this kuta question. And kung wala mo naka-answer, comment lang mo dyan. Ha?